gabahin illegal nga nanindag tanom nga agarwood nga usa ka endangered species sa tanom nadakpan kini sa NBI Sibdo. Reports Greggy Magdadaro. Live report. Yes, sikop naman sa sakop sa National Bureau of Investigation ng NBI Cebu District Office Concepto ang usa ka single mom nga giingong tanom og namaligya sa agarwood ulap nisan og tali kamasang endangered species na tanom nga may ilagway nga pinakamahal nga kahoy sa kalibutan. Gingong mas mahal ang kilo niini kaysa bulawan. Ang nasikop giila nga si alias Sharon di tilog ang pangalan lumatas sa Davao Oriental apan na ang puyo sa may barangay Sangat lungsod sa San Fernando. Matod ni NBI kining special investigator nga si Benvenido Panican na nakaroon sila og informasyon kalabot sa gihong pagpok sa suspect sa iyahang gibaligya ng mga agarwood. Diya mismo sa social media hinungdan nga himo sa operasyon nga may resulta sa pagtikop nilakpan sa iyang mismo backyard. Diya mismo sa iyang panimalay sa lungsod sa San Fernando na kairan nga tuig 2020 o tuig 2019 pa yung nagsugod og paranom og agarwood ang gilakpan sa barabara sa NBI Sibdo maabot sa 1,000 ka mga agarwood seedling ang ilang nasakmit sa barabara ng kantidad og kapin sa 300,000 pesos. Gibaligya matod pingi og sa 320 pesos patag seedling na sayran nga ang fully grown nga agarwood mo balor og 100,000 ngadto sa 5 dolyares matag kilo ang dinakpan sa iyang bahin ang son kadugay sa nanom og agarwood apan karon lang nagmalapuson nga itubo ang iyang pananom human sa pila ka tuig. Sumikan kay sagad ini mga makay kay pagkabitnik og bayong kalidad sa yuta og bugnaw nga lugar gibutyan sa lakpan nga iyang supplier gikan dito sa Basilan og ipadala nga dito kaniyang ang bunga o liso sa agarwood. Sa NBI Sibdo Chief Arnel Cora gibutyan nga kasong kalapasan sa Republic Act 9147 kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang ipasaka batok sa lakpan. Aduna kini nasayran nga silot nga maabot sa 100,000 nato sa 1 million o baka pagkapriso gikan sa unom ngadto sa 12 ka tuig. Iklaro hinungdan nga mahimo ra gyud nga mananom og pabrika og agarwood apan kinahanglan nga mga og permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR na sayran nga ang agarwood original gikan dito sa Malaysia mahimong isagol alang sa paghimo og mahalon nga paumot apan uban mo gamit sa dili isip tambal sa sakit ilabi na sa sakit nga cancer. Dato may katropa diha nga nakalubog ng kanang pananaw tingin kanunay o Vision X Plus of the capsule lumikan kay kini kumplito sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata aduna kinilusin, beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, ito pa Greggy Magdadaro, XFM XFM Report.